Laing pasyente na puno sa positibong kaso sa COVID-19 sa gilockdown nga area sa barangay Cubacob, Mandaue City. Ang detalye ni Nico Serino. Ang amahan sa 13 anyos nga una nang nasutang positibo sa COVID-19 sa Puro 4, Barangay Cubacob, ang labing bagong kaso nga natala. Kahinumduman, una nang na-lockdown ang moabot 40 ka mga balay sa maong dapit gumikan sa kumpirmado nga kaso. Gumikan kini sa usa ka namatay nga nahaya sa kapilya ug nakabisita pa sa haya ang mga silingan. Ang katong ang amahan og 13 anyos at nagi-lockdown ra nato sa ilahang balay. Gawas sa namatay, nagpositibo sab ang anak niini. Matod sa kapitan, naka-recover na ang anak ug nag-negative na sa test. Nahabiling active case karon ang silingan nila nga 13 anyos ug sa bag-uhay na kumpirmar niya nga amahan. Rekomendasyon sa kapitan, minusa na ang gilockdown nga dapit ug ilimita sa panimay sa nagpositibo. Apan gisugyot pa nila kini ngadto sa operation center sa Dakbayan. Ilahan na lang balay. Kato daing Amo na ihangyo sa IOC pa kung okay ra sila sa kuwan ang suggestions ba kay total na swab naman na nato sa diha tanan. Kagahapon dugang na po kakaso ang natala sa Mandaue City ug moabot sa 200 ang active cases tanan. Walusap ang bag-ong recoveries nga natala. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.